Kay mayong adlaw mga estudyante. So good ta sa ato karon nga first session sa ato nga subject theology. Magpaila usa ko kaninyo, ako si Pastor Godser Verano, ang pastor sa Bible Baptist Church diri sa Sapang Dalaga. Akong sinding pastor, inyong pastor si Pastor Tito Javier Osab. Okay? So karon ang atong subject is about theology. So the word theology is a combination word from the word theo and logi. The word theo means God. The word logi means science or study. Okay? So theology means study of God. And there ana daghan kay na siya nga mga subject. Mo na nga bisan pag na pila ka pastor magdalaan na nga subject, way problema tungod kay daghan man kayo ang mga lessons nga under sa atong subject theology. So magpresa ta. Atong idukot tong mga ulo, pinyong mga mata. Let's pray. Dalaygon ka Lord, you are great. Thank you so much God for this privilege nga maka-study me about theology. Salamat sa mga young people nga mihatag silang kinabuhi aron matrain, aron mas magamit nimo ning kaulahi ay nga mga adlaw. Gamita ang ubos nimo alagad. Speak our one heart and glorify your name God, in Jesus name I pray. Amen. Okay, sa ni ata karon record ko diri ko sa luyo sa among simbahan kay banha man gud adto daghang mga estudyante. Manan diri na lang ko sa luyo. Kay praise ko, nindot pa akong background. Okay, so karon ang atong subject once again is about theology. Unya ang ato karong lesson, first lesson na to is magisgot about God, because theology speaks about the study of God. Theo means God, logi means science or study. So theology means study of God. So ang atong text ni ata sa Genesis chapter 1 verse 1. Okay? Genesis chapter 1 verse 1. Ako ni siyang gi-outline, gigam-an ako ni lesson aron nga di mo daghang i-take note. Sayon po ninyo pag-take note. Okay, so matod din sa Genesis chapter 1 verse 1, in the beginning God created the heaven and the earth. So, una kining book sa Bible, Genesis, written by Moses. The word Genesis means origin or beginning. Ang writer si Moses. First book, first chapter, first verse. In the beginning God created the heaven and the earth. Ug ang word God dinhi, the name God dinhi, comes from the original Hebrew word Elohim. This is a plural form of the Hebrew noun Eloah, refers to the supreme God. Bunako, this is a plural form of the Hebrew noun Eloah. Eloah refers to the supreme God. Nganong Hebrew man yun, ang original? Because ang atong Bible is a compilation of both Old and New Testament. Old Testament was originally written in Hebrew because history ni sa mga Hebrew people or Israel. And the New Testament originally written in Greek because during the time sa pagsulat, ang international language was Greek. Okay? So karon, atong topic is God. Of course, God ang atong topic. There are three things we have to consider in connection sa atong topic, God. Number one, based on our text, in the beginning God created the heaven and the earth. The first thing we have to consider is God is eternal. Ano man? In the beginning. Ibig sabihin, sa starting sa pagbuhat niya sa tanang butang. In other words, including beginning, refers time. Apil na nga gibuhat sa Dios because time is composed of past, present, and future. Ginoo nagbuhat sa time, mo nang siya dili limited sa time. Dunay usa ka atheist nangutana, ingon pa niya sa wala pa ang Dios nagbuhat sa langit ug ang yuta kay tinuod man kanang naay Dios. Diin man siya gikan. So karon mga higala, naghunaw na siya nga ang Dios nga tong gituhan ug gisimba limited nga Dios. Dili siya limited nga Dios. Ang atong Dios mo'y nagbuhat sa time, beginning refers time, composed of past, present, and future. Okay? So, God is eternal.
Ibig sabihin, walay beginning, without beginning and without ending. In Isaiah chapter 44 verse 6, i-take note ninyo, Isaiah chapter 4 verse 6, nag-ingon din Thus saith the Lord, the King of Israel, and His Redeemer, the Lord of hosts, I am the first and the last. Ako ang first, sinugdanan ug ang katapusan, and beside me there is no God. So ang first dinha ug ang last dinha refers to His eternity past, ug ang yang end refers His eternity future. So halagtod nga pagkasulti, as eternal, He exists from eternity past to eternity future. In Revelation chapter 21 verse 6, Revelation chapter 21 verse 6, the Bible says, And He said unto me, It is done. I am Alpha and Omega, the beginning and the end. So the same, beginning ug end din refers eternity past and eternity future. Before creation, diha ng Dios. After creation, ang Dios mao sa gihapon. Dili siya mausab. Okay? So, in Psalm chapter 90 verse 2, Psalm chapter 90 verse 2, it is said, Before the mountains were brought forth, or ever thou hadst formed the earth and the world, even from everlasting to everlasting, thou art God. So, mo ni ang atong Diyos. From everlasting to everlasting, siya mao ang Diyos. Ibig sabihin, kaniadto siya ang Diyos. Karon siya ang Diyos. So, umaabot siya gihapon ang Diyos. Walay makapuli sa Diyos. Walay makapuli sa pagka-Diyos sa Diyos. Nga naman, di man siya ma-impeach. Wa mo pwede mo puli niya. Kay siya ang Diyos nga walay sinugdanan, walay katapusan. God is eternal. Okay? The second thing we have to consider about God is the Creator. Ang atong Diyos, siyang magbubuhat sa langit ug sa yuta, dagat, tanang butangan na kanila, lakip na sa atong kinabuhi. Dili ni aksidente atong kinabuhi. Ginoo igabuot ani siya gabuhat ani. According to our text, in the beginning God created the heaven and the earth. So, God is the Creator. He is not just a Creator, but the Creator. Kaya kung mo yung God is a Creator, usa ka magbubuhat, so count kang tag-usa na ikaduha. Pero, He is not just a Creator, but the Creator. Siya mao ang magbubuhat. Okay? Sa Malachi chapter 2 verse 10, nag-ingon. Malachi chapter 2 verse 10. Have we not all one Father? Hath not one God created us? Oh, imagine. Di ba usa lang nga itong amahan? Di ba ang usa ka Diyos nagbuhat na to? So usa ka Diyos. God is just one. But plural in His personality. Atong pagkaisgutan na sa sunod. Okay? So, Malachi chapter 2 verse 10. Another verse, Acts chapter 17 verse 24. Acts 17:24. Mato ba din God that made the world and all things therein, seeing that He is the Lord of heaven and earth, dwelleth not in temples made with hands, neither is worshipped with men's hands, as though He needed anything. Seeing He giveth to all life, siya naghatag sa tanan ug kinabuhi, and breath and all things, and hath made of one blood all nations of men. Tanang mga kanasuran, naggikan sa usa lang kadugo nga gibuhat ni Jesus. Usa lang ka tawo, refers Adam. Kitang tanan gikan ni Adam. Adam means mankind. Okay? So makita nato din three things we have to consider about God. First, God is eternal. Secondly, God is the Creator. And lastly, God is in control. Muna hindi ta dapat mabalakas atong pagsunod sa Ginoo. Mao ni ang pinaka-the best na decision sa kinabuhi sa tao ninyo nga mga young people nga misunod mo sa Ginoo. Probably usa nga naka-lead ninyo ani ang lockdown o ang atong COVID-19. Wala pa na, probably dili mo makasunod sa Ginoo. Pero all things work together for God. God is in control. Okay? Di lang kay ang Dios nagbuhat sa tanang butang, ga-control po di sa tanang butang. Muni kanindot. In Acts chapter 17 verse 24, Acts 17:24, God that made the world and all things therein, seeing that He is Lord of heaven and earth, dwelleth not in temples made with hands. So, dili makontrol ang Ginoo kay wa siya gapuyo diha anang atong templo nga puy-an o gi simbahan, wala siya dagapuyo nga pwede siyang ibalhin-balhin, wala. God is invisible.
He is in control. Anything God has done is done for our good. Ibutang ni sinyong una-una. Tanan gialaw sa Ginoo itong kinabuhi, including the pandemic we face nowadays. Tanan gibuhat sa Dios for our good. Okay? Sa 2 Corinthians chapter 4 verse 15, nag-ingon, for all things are for your sakes. Kaya ang tanan mga butang alang sa inyong kaayuhan, that the abundant grace might through the thanksgiving of many redound to the glory of God. Aron nga ang kadagaya sa grasya, pinaagi sa pagpasalamat sa daghan, maiya sa Dios ang himaya. All things work together for good. Naigi yun sa Bible, all things work together for good. Nasa, memorize ninyo. Romans chapter 8 verse 28, and we know that all things work together for good to them that love God, to them who are the called according to His purpose. We are called according to God's purpose. We love Him. Kaya nga submitar ta siyang plano, nag-Bible school. Ayaw mo pag tuo sa mga komentaryo nga usik kay ni bataan eh. Ayaw mo pag tuo ana. This is the best decision nga gihimo nimo aning kalibutan na, to invest your temporal life for your eternity. Okay? Anything God has done is done for our good. Niya pinaka the best nga verse para kanako niya Psalm 57 verse 2. Psalm 57 verse 2. I will cry unto God most high, unto God that performeth all things for me. Matod pa sa Psalmist, ingon pa niya, ako mutuaw ngadto sa Dios nga labing hataas, ngadto sa Dios nga nagahimo sa tanang mga butang alang kanako. Imagine na, ninduta kayo nakasabuta na nga tanang butang gihimo sa Dios para nato, dili para ikadaot nato, kundi dili para sa kaayuhan nato. Mo nagingon all things work together for good. So be sure lang you love God. The more you study the Bible, the more you know Him, the more nga mahigugma ka sa Ginoo ug mulaom sa Ginoo. Okay? Ayo pagmahay sa bisan unsang butang, ang Ginoo gaalaw sa tanan para sa iyang kahimayaan. Doon ay usa ka istorya. Probably uban ninyo nahibalo aning istorya. Doon ay usa ka tawo nga adunahan kayo. Tungod siyang kadunahan, wa na siya moila sa Dios, wa na siya motuo sa Dios. Dayan nagsakay siya sa iya ang nindot kayong barko. Suroy sa mga isla kay gusto mo tan-aw sa mga nindot nga mga views diha niini. Ug unya nga gikasugat niya ang dakong unos ug bagyo. In short, nalunod ang iyang barko, patay silang tanan, gawas kaniya nga nabilin nga naginusara lamang. Nakadangop siya sa usa ka isla nga way tawo. Kaapoy na kayo, gigutom na kasig maayo. Himpaubos na dayon siya ug didto misugod siya ilas sa Ginoo ug miingon, Ginoo, tabangi ko. Tagay kong pagkaon kay gutom na kay ko, luya na kay ko. Giablihan sa Ginoo iyang mga mata, nakakita siya saging nga galutaw diya sa baybayon. Iyang gikaon, nalig-on siya balik. Ug unya nagdaig sa Ginoo, nagpasalamat kay ang Ginoo maayo kaayo gitubag gid siya. Hangtod naghimo siya payag didto, nangita siya mga prutas sa mong isla, gitigom niya sa iyang payag aron di siya maulanan, lipay kay siya kay daghan na siya pagkaon. Pero usa kay gayon ni ana balik na po ng bagyo ug kusog nga ulan dayon nagliti ug nalitan ang iyang payag. Sunog, hingtulbong ang aso ug unya nasunog ugdaw ang iyang payag. Natungod niya na nasuko na pud siya sa Ginoo kay wa siya kasabot. Suko kay siya sa Ginoo, lagot siya, nasuko siya, nag-uol pagin siya. Ingon siya, Ginoo, mao ni imong gihimo, di man day katarong. Kay imong mang gipakita lang ko anang payag ug mga pagkaon, imo ra mo pong gisunog, giugdaw pagyod nganong giigo gini mo. Pete gini suko nagmahay sa Ginoo. Nakatulog tungod sa iyang kalagot ug pagmahay, nakatulog diha sa baybayon. Ug unya pagabuntag na misiga nagsugod ang adlaw, dinha pa siya nahigmata tungod sa kakapoy. Kakapoy sa pakiglalis sa Ginoo. Ug unya sa iyang pagmata iya nakita nga daghan kay mga tao sa iyang palibot. Mga Coast Guard ay naabot aron sa pag-rescue kaniya. Ningon siya nga nakatultol man mo dire. Ingon ang mga tao tungod kay among nakita ang aso nga mitulbong. Ug nagtuo mi gadunay tao dinhi among gianhi ug naa di ay ikaw nga nagkinahanglan sa among tabang. Sunsay minsay ato makita. Ginoo di ay gatugot nga masunog tong maong payag aron ang aso motulbong ug unya ma-rescue ang maong tao. Di ba? Nindot kay gibuhat sa Dios ug didto siya
mahay na pod nagsuri siya sa Ginoo, kinakita niya nga ang Ginoo di ay nagbuhat sa tanang butang para sa atong kaayuhan. God is good. Mo ni nga bulahan kayong tao nga nakaila sa Ginoo. Damor ta magtuon sa iyang pulong, damor ta makaila, damor ta mahigugma, damor ta maging loyal, ug damor ta maging happy, mulaom nga ang atong ugma naa sa iyang kamot, dili kadautan kun dili kaayuhan. Okay? Hinaot nga dunay tay nakuha kasaligan ng atong Dios. Why? Because He is all powerful. Imagine He created all things. He is in control. Gibuhat niya ang tanang butang para sa tong kaayuhan. Dayon, He is faithful. Di ta niya pasagdan. So hinaot doon na tayo nakuha, mga young people. Alang ninyo, nakadawat na mo ni Jesus nga inyong manuluwas. Siya nga atong manunubos, inyo nang gisaligan. Gani, may decide mo nga musunod mo niya. Be faithful. Padayon. Di mo magmahay because God is good. Good all the time. Di ta niya pasagdan. Hinaot nga doon na tayo nakuha sa atong first session. Nagisgot ta may tungod sa Dios under sa atong subject theology. Ug ang God din comes from the original Hebrew word Elohim. Plural kana siya sa Hebrew noun Eloah, nagrefer sa supreme God. Okay? Dayon Genesis means beginning, origin or beginning. Dayon tulo ka butang we have to consider about God according to our text Genesis chapter 1 verse 1. God is eternal, God is the creator, God is in control. Anything God has done is done for our good. Therefore, be happy. The God you serve is so good and faithful. Hinaot nga doon natin nakuha. So, ang akong lesson o akong mga quiz questionnaire, akong ihatag ni Pastor Tito aron nga inyong maansiran. 10 lang ka questions bawat lesson na to. Dayon, iyang ibalik na ko para makita na to kung nakuha ninyo. Okay? Di lang una na tong session. Hantod sa sunod. Mag-pray sa tan. Lord, salamat sa grasya kaluoy. Salamat sa among pagtuon. I-bless pa dayon kini mga batanon. You are great. To God be the glory. Great things you have done. In Jesus' name I pray. Amen. Okay? God bless.